miga padung na ko tira miga dagag laki. Alat padung sila mga katong naibog nako. Basta ka dagat. Sige, anak ko. Sige. Ano makauyab na sa gamba. Hoy. Asa naman sa kang bigat laa ka? Grabe sa nis kuya, oy, bigat la naman noon. Ano sa ko amiga? Grabe sa sakit sa gamsulti bigat la ya, oy, bigat la di kuya. Eh, di tinod. Di siya tinoon. Di tinod sa matong ako nadunggan dengan laki dia. Na, ha? Igagaw sa ko amiga gud nung sa mga. Igagaw lagi niya, igagaw dito nimo. Di man. Bigat la juga kan tak klaro kayo. Grabe sa bigat la ya, di ko bigat la ya, oy. Virgin pa rin ka? Ha? Virgin pa rin ka? Oh, John? Oh! Sana all. Pagtarong ba? Virgin pa ka? Oh, lagi kuya. Oh. Bot nimo. Oh, lagi kuya. Oh, virgin pa ko. Oh, virgin pa ko. Virgin pa ko. Ay, virgin pa lagi kuya. Sige, virgin pa ka? Oh, virgin pa ko. Sag mamatay ka karon dayon. Ha? Oh. Ala ka na. Oh, bisag mamatay kaya. Lagi ya. Ay, sige na. Oh, virgin na akong ilong. Virgin pa akong ilong. Oh, na, pati juga. Hugat na, juga kanda ko. Mura ka. Na kuya. 15 anyos pa ka, nangatol na ka. Ano saan naman Katlaya, ito? oh. Katlaya. Bahala kaya ito na ko. Palang tika manghod na, murag. Sus, lang. Bahala ka din, oy. Grabe, kindak ko ni mo, oy. Sus. Miga! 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 Ano ba man ito? Miga! Ay! Ang! Pero naamang ka dira, Miga, oy! Ay, grabe pagkatinawa, oy! Panagda pala ako, ano ko ikatinawa gani? Ay, Miga, nalang saging? Kuha na parang asa mga paborito bentaw na sa ako ang mga igagaw yan. Ay, kadung sila. Sana all. Baka Mika, na po to sila kabuok na po. Oh, ang lima gwapo, po pero ayaw lang tong lima ay gagmay kig notch niya. Okay lang, gamay nocho. Uy, lamian sa ko anong sumpong ko. Baita ha? Baita? Sana Kinano, all. favorito ba nila kami ga? Mo Favorito nila ko. Burito mo sa kina sa ko mga igagaw po. Mga nagkisaging lagi diri. Oo, kaya akong gipalitan ako mga igagaw. Apple, orange, ano ba? Loy, di man sila hingaon ng anak man. Ah, mo na din. Oh, daghan ka na sila hagod ka na kay wa man na sa ilahang kuan dito sa ilahang city ba. Sa probinsya daghan probinsya na. Lami. Miga, lami. Ginagawa mo. Gago! Sana all. Lami, amiga ha? Magaling kang kupal ka. Lasang saging ba? Lasang saging no. Lasang saging sa tao. Gago! Mahal na pagkaon ng saging din. Gago! Uy, nano ko, ibuang ka naman siguro. Wala, Mika eh. Kaya ka? Bumigay kayo. Okay, imagine ko Mika ba? Dun sa kanya. Gago! Imagine ko ba? Ang ex. Nani ka na kaya ha? Nakahinumdum ko sa una ko Mika. Nakahinumdum ko sa una niya. Yang ingani akong gana. Gago! So, di ko sumibang ba eh? Gamaya ba di ay? Hindi ko mahinamdaman ng anak eh. Dagko-dagko, gusto ako ani good. Ano ba? Favorite din ako ng nalilip Mika. Klaro man kay mo, gilamian juga sa mga anak gagmay jud. Oh, ganun. Pagmay Mika. Sana Sige, Mika, ako man to. Dagkog, ang lima, dagkog no, siyang lima gagmay. At tulad kay hatag sa gagmay. Oh, tara Mika. Tingnan mo gagmay Mika. Kaya para ma... Lami din na